Sa mga magatan-aw kag naga pamati man sa sining akong karon na istorya, Luzon, Visayas kag Mindanao to abroad. Magadulong ako sa inyo sang mga mensahe bahin sa atong panahon karon. Padayon nga akong ipaabot sa inyo ining padayon ko nga mga analisis o mga buot silingon sang pasumbingay, palaanggid-anggiran, mga palabol, o mga paliko-liko nga mga istorya ang akon kasagaran nga ginaistorya dire. Ini siya ginakuha naton ini sa mga una pang mga tao sa istorya o sa revelation nga may mga pasumbingay nga biblical ginaistorya sang aton mga labi na sa mga istorya sa atong Ginoong Hesukristo sa balaan nga kasulatan. Hindi po silingon nga ako nagaistorya dire. Hindi po silingon nga isa ako sang leader sa simbahan. Hindi ako leader sa simbahan. Isa lang ako kaordinaryong pumuluyo nga nagapamati sa mga taong magbabasa sa balaang kasulatan. Wala ako sang mga tinunan bahin sa biblikal, kundi ining akong ginaistorya na batian ko lang ini sa atong mga kaigsuonan nga magbabasa nga mga leader sa atong mga simbahan. Kining akon mga buot silingon nga ginaistorya ko dire sa aton mga amigo kag mga amiga. Katulad sang ihambal nakon ang buot silingon sang aton nga palangalion nga nagasiling, Santimaan Santa Cruz, bawion mo kami sa amon mga kaaway, bawion mo kami sa amon mga kaaway. Sa ngalan sang Ama, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Nakasaad dira nga nagahangyo kita nga bawion kita sa aton mga kaaway. Kay lagi mga igsuon, do na kitay kaaway. Pao ka nang nakasaad sa Santimaan Santa Cruz, bawion mo kami sa amon mga kaaway, bawion mo kami sa mga kaaway, sa ngalan sang Ama, sang Anak, sang Espiritu Santo. Nakasaad sa among nga palangalion nga do na kitay mga kaaway. Mao kini nga walay katapusan ang away sa kalibutan. Tungod aduna kitay mga kaaway. Nganuman mga kaigsunan, kay kining gitawag nga 7 sacrifice, 7 ka sakramento nga niya sa atong kaugalingon nga ato makita, og ang naghambal sa aton 7 ka 7 sacrifice amo ang 7 ka buho nga ari sa aton lawas nga nagangot, 2 ka buho sa aton dalunggan, 2 ka buho sa aton mata, 2 ka buho sa aton ilong. Ba kung ano ang mabatian mo, imo istorya, kung ano imo makita, madautan man kung matarong. Madautan man kung matarong ang imong nabatian, ang imong nakita, ang imong napanimahuan. Sa atong baba, magagwa ang atong nabatian, atong nakita, ug atong napanimahuan. Ang atong baba, maoy mutikab, og mang istorya, madautan man kung matarong ang atong nakita og nabatian, atong isugid didto sa aton mga kaigsuonan. Busa duha lamang ka klase ang tao sa kalibutan. Busa karon
ato masabtan nga ang kagubot ning atong nasod nga Pilipinas way laing kalaban katulad nato kadugo nato mga Pilipino tungod ang gilalisan mao ang balaod mga kaigsunan. Mao kini ang angay natong bantayan ug iampo ipangaliya nga lamdagan sila sa ilang una nga unta magpakasabot sila o galing mga igsoon kun ila man rule ang ginasiling kay ara man sa palangadion San Timaan Santa Cruz bawion mo kami sa amon mga kaaway sa ngalan sang Ama, sang Anak ug sang Espiritu Santo. Mga igsuon, nagamando ang Espiritu Santo sa iyang mga katawhan aron kita madipinsahan ug mahilayo sa tanang mga kalaban. Mao kining atong iampo ipangaliya sa Ginoo, sa atong Dios nga makagagahom, Ginoong Dios Jesucristo. Panglabanan kita ning atong nasod nga Pilipinas na kitang mga tabunon ning atong nasod mapahilayo sa tanang mga katalagman sa gagabaga-baga nga huna-huna sang tao nga din kadtong nagabaga-baga nga huna-huna sa tao ug kasing-kasing didto magakapot sa nagabaga-baga nga armas nga ang maigo mga kaigsunan mahimo bisan matarong ka nga tawo og maagyan ka sa kalayo kay walay laing kalayo karon nga nagalupok mismo kita nga tao sa giingon ko na wala na kita malisang sa mga aswang ug ungo nga tawo nga maoy mokaon og tawo ang makalilisang karon ang mga tawo nga nagdala og armas maoy makalilisang kay ang magbaga-baga ang punta sang armas maoy mamatyan og mga tawo okay. Nga naman, mga igsoon, tungod, kay ang tao, sa iya prinsipyo. Tungod ang tao, may kaugalingon prinsipyo. May kaugalingon rule sa kalibutan. Gusto niya ang kalipay. Gusto niya hindi siya magsakripisyo. Busaon sa man ang iyang himuon kay dili siya magsakripisyo. Magbuhat siya og dautan kay dili siya gusto magsakripisyo. Mao kini ang kinabuhi sa tao niining kalibutan. Mao kini ang mga nakatuna naton sa sining kalibutan. Nga ang 7 ka sakramento, the 7 sacrifice, ania sa atong kaugalingon nag-uban-uban. 2 ka buho sang mata, 2 ka buho sang dalunggan, 2 ka buho sang ilong, ba ang ikapito, mao kini ang 7 ka sakramento. Kung ang tao wala na kinabuhi, tapos na ang iyang mga pag-antos. Kinsa pa may tao nag-antos, patay naman. Datun pa, tapos na ang iyang sakripisyo. Kay ang tao napatay na niining kalibutan. Pag ang tao mapatay na, tapos na ang iya 7 sacrifice. Tapos na ang iya mga pag-antos. Mao kini nga sa pagkapatay sa tao, kung matarong siya, kurunahan siya sa iyang pagkamatarong. Kung madautan man ang tao, kurunahan gyapon siya sa iyang pagkadautan. Nga anuman nga ang taong matarong mamatay, kurunahan, og ang taong dautan mamatay, kurunahan. Ngano nakahambal man ko sila mga igsoon, kay mamatay ang tao, matarong man siya og dautan, doon na sa ikuruna og himayaon siya
ang tao nga matarong sa iyang pagkamatay, himayaon siya, nga naman, daghan naman ang magkumpanyar o magbitbit sa korona sa kamatayon, mga kaigsunan. Kung dautan ka man nga tao mamatay, himayaon gyapon ka sa imong pagkadautan, kay nga naman kumpanyaran kag gyapon bisan dautan ka nga tao nga matay ning kalibutan, koronahan gyapon ka, kay kumpanyaran ka sa mga tao nga magdala gyapon og korona sa imong kamatayon. Wala diya giingon kung ikaw matarong niadto ka na sa himaya. Wala dira giingon nga ang taong dautan nga namatay na impyerno. Kay walay patay nga mibalik nga matarong nga nag-ingon, ani ako sa langit. Ug wala usab dautan nga mga tao nga namatay nga ari ko sa impyerno. May ara, mga igsuon ko. Nagsamok ang kalibutan tungod sa atong pagtuluhan. Kay ang tao gipasalig ta nga luwas na. Ikaw mismo nga nagagamit sa pangalan sa itong Ginoong Jesucristo, agudalon mo ang tao aron mapuno ang imong kaldero, mga igsuon. Naghatag og kasamok ning kalibutan, mao kana, mga igsuon, ang tinuod. Ang istorya naton amo ang kamatuoran. Nganong kamatuoran man? Kay wala may patay nga hingbalik nga matarong nga nahalangit. Nagsabi siya nang dito ako sa langit ngayon. Wala may dautan nga mga tao nga nangamatay nga moingon sila nga ni ako sa impyerno karon. Wala. Pero diri sa kalibutan may mga tao nga pasaligon, nga ikaw matarong na, luwas ka na. Sino man nga tao diri sa kalibutan nga ang tao hukman mong luwas na, wala gani ka kaluwas sa imong kaugalingon? Giunsa nimo pagluwas sa imong kaugalingon? Wala nimo luwas sa ang imong kaugalingon. Paano makita na luwas mo imong kaugalingon? Salamat sa Dios kay naluwas ko akong kaugalingon, kay ang tao mituo kanako, nagsunod sa ako, tungod sang imungalan, nagsunod sila kanako. Mao kana ang istorya nga tinuod, mga kaigsunan. Bato-bato sa langit, kung nakasabot ka, hindi ka lang maakig. Kay nagasugid kita sa kamatuoran, kay mahuya kita sa mga tao, maghatag og kaluwasan nga wala kay pruiba nga kana mga tao nga imong gipasalig nga maluwas sila sa ilang pagkatao. Wala kitay pruiba kag magarantiya nga ang tao luwason sa iyang pagkaiya, sa iyang pagkamatarong, o kun sa iyaman pagkaadautan. Kining akong mensahe, hinaot nga inyong matun-an. Mabarugan ta ang tinuod nga Kristiyanos. Dili ako reliyoso nga tao, dili ako tagbabasa ng balaang kasulatan, kundi ako naminaw lamang sa mga magbabasa sa atong biblikal, sa mga sugilanon ug mga matarong nga gitudlo nga doktrina nga bisan pamanggani nga ikaw magbabasa, wala ka makakuha sa 1% nga gisugo o gibilin nga doktrina sa atong Ginoo, mga kaigsunan. Kay ang doktrina nga gibilin sa Ginoo sa pagtabang sa mga katawhan, ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang mga katawhan, ang Iglesia ni Kristo o kapunungan ni Kristo sa unang panahon,
ng ayo sa mga masakiton. Ang kapunungan ni Kristo sa unang panahon nanambal ng ayo sa mga masakiton. Si Pedro, si Juan, si Lucas, si San Mateo, gitawag sila San Pedro, gitawag sila San Juan, San Peter, kay sila dili sila tawgon og mga santos kung wala sila magpang-ayo sa sakit. Sila ang mga tao og iglesia ni Kristo sa unang panahon nga nanambal sa mga masakiton. Labi na si Kristo, gipang-ayo ya ang mga bulag, mga bingi, mga buktot, apa, ginayo ya si San Lazaro nga may sakit na kanser. Ang ila kapunungan mao katong ila tribo sa pagtudlo sa atong Ginoo, nagpang-ayo sa mga masakiton, mao kadtong tinuod nga mga katauhan sa Dios. Ang kapanahunan ni Pedro, ni San Pedro, ni San Lucas, San Mateo, ni Judas, panahon ni Santa Magdalena, sila ang grupo sa magtutudlo nga gitawag naton karon Ginoong Dios Jesucristo nga mao'y manluwas sa kalibutan. Wala say gibilinan kung sino nga tao nga magsunod sa iyang mga sugo, kundi ang iya gibilin isa lamang ka istorya kag panumdum sa mga katawhan na para kita makabantay sa rebelisyon, sa iyang pagbalik, nasama siya sa usa ka kawatan na dili na gani siya maila. Wala mag-ingon ang atong Ginoo sa balaan kasulatan, sundan niyo ako. Ibantala niyo dito sa Pilipinas ang akon sugo. Kung masunod mo ang gibuhat ni Pedro nga nanambal og masakiton, kung masunod mo ang ginhimo ni Juan nga nanambal og masakiton, kung masunod mo ang ginhimo ni San Mateo nga nang-ayo sila sa sakit, ikaw na ang tao ni Kristo, ikaw na ang tunay nga Kristiyanos, ikaw na ang gintagaan o gahom sa Diyos niining kalibutan, nasunod mo ang mga doktrina nga gibilin sa atong Ginoong Kristo. Dagang salamat, Luzon, Visayas kag Mindanao, nga akong mga kaigsunan. Kung di man makadto ang akong istorya kag tingog sa inyong panimalay, hinaut unta makadala ako kaninyo og mga mensahe nga importante lamang ang tao matarong, magampo. Ang importante lamang ang tao nagsunod sa mga sugo nga gibilin sa itong Ginoo. Ang importante lamang sa aton nga makatabang kitag tao. Ang importante sa aton makasabot kita kung unsa ang imo pagkamasinabuton. Ang importante sa aton ang gitawag maayo nga pagsinaliw, pagsunod sa balaod sa Dios o balaod sa gobyerno. Ligtas kita kay ang Dios magpaluyo sa aton, ang Dios magabindisyon sa aton kung nagsunod kita sa iya mga sugo. Tagaan kitag mga guidance nga maayo sa Dios kung gisunod ta ang maayo. Dagang salamat sa tanan.